Si Bayram mo na ay gihangyo na ko mga idol. Ihangyo ko kung ano, si Ginet. Unsa man na? Kay doon na si uniforme police dito sa kuha pag umangkon sa lupa yung anak niya di hindi man sakto pati man gamaya ya kanang mga uniforme police para kuno paso niya karong pitsadusi ba. Ang iyang anak graduate na dai kuno. Unya kay mong paso-paso man sila. Pasulubon sila sa nina sa profesyon nga unsa ilang gusto. Graduate na siya sa grade naman siya. Kanang uniforme ka ng pasapaso. Walay problema na kay mga uniforming daan wala na ko nagamita. Gikuhaan ako og ngalan og logo, pwede ra to siya. Tandaan ba para lang Pasapaso. ang kuan ba na silbi kung dili sakit ang tubong pigan sa siya wala lang ko pagdaan. Unsa man kanang Uniforme ang katorang sa babaw ra sa ubos pod. Gusto ko klaro nila kung siya tanan ba ha? Wala katubag na yun si Bayramon sa kong pangutana. Sapatos na. Na si sapatos ra. Meron na sapatos niya. Sige, ari alam ko kuno sa na. Gusto man 12. Sa 12. Hapit na. Hapit na din sila kuno mo paso. Unya, parang dili siya maproblema. Ang uniforming ubos og babaw, akong ipadala. Oy, Manoy Crush TV, ipadala lang tong horse car. Katusulanan sa armas ba? Ako ano lang po tong i-appeal ko pisot. Unya, sudlan og sundang mo, ako ipatangkil niya. Oy, dili ba si Bayramon may mutangkil, God? Ang iyang anak mo akong pasabot ba? Unya karon mag-change topic na may mga idol. Ang katunghalin sa kande nga gikawat, akong kumustahon. Bay ning si kuan ba? Nag-istorya may Isberhilo eh. Yung si Isberhilo ko na blaka itong Bayramon kay iko ato ko itong Bayramon kay paibisigarong itong mga tao itong nagkawat sa iyang hinikitan o kuan manok niya o kining iyang kwarta. Ang nakitaan mo kuno yung kwarta ko nagiuli mo kuno. Uli. Kisa may naguli ato bay. Laki. Dito mang suksok man sa lulo. Pagsuuli pa bay. Itong balde ang gusto lang ko bato. Dito itago sa luyo. Ya, Lagi. ang katong sukod-sukod di mo giuli po. Oh, diha sad. Diha ra ko ara. Nakonsensya ka to ba yun sa mga Dili to Mariano lagi pwede. makonsensya ka to siya? Kato akong dangaw-dangaw ba. Ako dito kay paimos lang ito na ko. Musukot siguro sa tugan ko. Kibaw siya nga. Kuan? Iuli man. Ya. Ano, nang dili dito kawatan tinuray. Kay Dili to ko ata tinuuray siguro na di ka to. May 3 sa kong kwarta. Kay may 5 ta daw niya. Kung sige ko utog sa gato. Sugar, nila na yung friend. Ako siyang gipangutana kung wala may silingan suspect niya. Kaya ako untang paimbestigaran ba? Silingan niya mo saman, ano mo suspect mo silingan? Naglibo na dili. Ako bas lang naglibo. Wala sa ingon na wani ito ni mo. Ingon ka nga. Gikuhaan ginaw ko sa gato. Bahala ko sa gato. Pero Amino. ingon ka nahubog ka na nalimot ka nga nabutang nimo. Wala sa kami yung malimot mo. Dili ko mo nilabtang ginaam to atong kundir no mo tong tawo na to. Susma. Gikuha ka to no kundir no gyana. Paano lang, istoryahin na lang siya diri bay. Ingnan na lang bay. Parang makita niya ni atong post. Ingnan na lang siya nga. Ayan lang ko binuangin ninyo. Kung mangayo mo, pangayo mo. Yan ba? Yung okay na ba? Ha? Nakonsensya na kay na kuyawa na. Okay, ako kay kung timing nga na kung ako maka-investigar dito. Diligid ko ganahan hilabtan akong amigo mga idol. Hindi ko rin ba niya. Palita niya matitikan ng isa ni. Madao sila. Maglagot ko ng absorado ko mga amigo bay. Pobre pa kayo, unya kawatan O pa. pobre kay ka, naningkamot ka, trabaho kag patas, niya ilaptan ka, imong mga ginagmayng halin, imong hilaptan. Kining atong amigo, kugihan ba kayo ni, bisag pala hubog ni. Pero makin ulay ba? Dito ko kasi kahuyan. Nagkukuha kita ng mga bandog. Yung buka ko. Buwan ko dito sa. Nakadaas ko mga bandog. Ano na yung buwan. Sige, kay maayo nun. Ning tungura mga idol, akong gistoryahan si Bayramon. Sa followers na mong ni-open og trabaho karon. May request tong mga followers dari. Nga idol, ang request ninyo, akong storyahan si Beramon. Ni ana, may request mo gud sila gud nga basin pwede daw ka maka back up sa kuan sa Iran. Na may gubat sa Iran o tali sa Iran o sa kuan sa kining United States. Kining hayron kuno ka ba kanay dadon kuno mo nga tumigukulapo adto sa Iran kay ning demand ang ilang trabaho dito ba sugot ka bay ongoing palagi ang gubat sa kuan lagi pero dako ko og sweldo dito pero Bro, kaya pwede akong sino din ba? Pero ang lindot lang tira na ba yung US lang yun? lagi kung Na master. kung adto mga Missile ito ba? lagi kita may madto dito sa kuan ining silbi manarbaho mo ta sa Iran nya kay sila nang hire sila nga to nga tigpunit kuno sa mga kabhang inana ba kabhang katong mga Kabhasa, mga missile. kanyon nga kuan
tigpaslak atong bala sa kanyon. Kaya na to. Hayron ta. Tama sa naman. Hindi nakakaya kuno na orang wa ta kaswito. Kuhaon ko no ta dire, kuhaon ta. Bay, kalapo gani. Kuhaan ko no, dollars mo gud ang sweldo dito, pero di pa delikado nga gubat mo man siya. Niya kita tigpaslak sa bala to sa Iran. Oh, nya. Maapil matagkuha na bay. Matagagantas mission, kuya ay nita. Kita ang guna sikon. Ana laging kitong mission tak ito na ang building tingnan ko ang building kuya ay. Ugul mo biya ng bala mo bahagi. Kayo ang babawin no? Lai Bombay panghoga puranan dagko. Ning tungura si Bayramon akong gitungutan na kung magsilbi bataan ng mga nasura. Kita ko ni mugupat ko no nga paingon dito ko no. Kaya ka na to sa man ka unsa ha? Ano man? Wali kay saling ining katong tura-tura diya sa atua diya nga purtim tong daglayon. Di pagita mingos bala pa. Di ba patay na sa kawaw? Ay kaghatlok. Uy hala, si Bayramon walay salig sa ato helikopter Di ng ba, plano matay? mga idol. Matay Pero sa dili ta angay mabalaka kaya naman tayo makatagan na ka og si Kihor. Mao na mga elite forces na to mga idol. Tama.